Binilyon ang gigayon sa usa ka pribadong kompanya alang sa pagtukod sa Plaza Magellan. Kini gitukod alang sa paghandom sa ika-500 kagatos ka tuig sa biyahe ni Magellan. Kini giaksyonan ni Jinky Rosit. 25 ka mga foreign guests sa mga lugar sa giagian sa Portuguese explorer nga si Ferdinand Magellan panahon sa iyang pagbiyahe ang aniya karon sa syudad sa Lapu-Lapu. Ang mga miyembro sa Global Network of Magellan Cities kung GNMC mopahigayon og duha ka adlaw nga workshop aron tukion ang mga proyekto alang sa ika-500 ka tuig nga anibersaryo karong tuig 2021 bihang miabot si Magellan sa Lapu-Lapu City. Ang Mega World Cebu Properties Incorporated mutukod og Plaza Magellan sud sa 5 ka ektaryang luna nila nga sugdan karong 2017. Ihalad nila kini kang Lapu-Lapu ug Ferdinand Magellan. Muhimo sab sila og life-size replica sa galyon diin sud ini mao ang usa ka museum. We will also be building a statue of Magellan facing Lapu-Lapu on the other side. Essentially, that's the plan. But we will groundbreak in 2017. Ang Plaza Magellan gahinan og binilyon ka pesos sa Mega World. Gilauman kini nga matapos sud sa duha ngadto sa 3 ka tuig. Ang Secretary General sa Global Network of Magellan Cities mapasalamaton sa proyekto sa Mega World labi pa kay dinhi ra kutob si Magellan niadtong 1521 ug wa makatiwas sa iyang circumnavigation. Si Juan Sebastian Elcano nga usa ka katsila mo'y labing unang European nga nakatiwas sa paglibot sa tibuok kalibutan. Ang labing unang nakatuyok sa kalibutan mao ang laing kauban nga interpreter nga ginganlang si Enrique de Malacca nga taga Sumatra. The mayor said before that we are preparing the incorporation, the inclusion, the first around the world, this voyage, in the World Heritage List in UNESCO. We are in process. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Maugkanto ang mga balita sa Aksyon Bisaya. Ako si Glenn Soco. Mga balita nga pundasyon sa ligdong nga opinyon o konkretong solusyon. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, Kay di lang kutob sa balita, Aksyon!